Malapot. Wow! Ay, Dre. Uy, nakusta mga dra ay. Practice ay kurang bring. Ha? Finals ba? Finals. Ay, nasa asa? Sa purok ninyo? Oh, puro. Sa may trada mo dra. Ay, pusit. Oh, nagko kayong pusit na ko. Basa na, pre. Oh. Uy, palitis palingkin ako ni. Gipalitan mo na. Ay, ay. Pero diskumpyado magiging mo. Wajud kay salig sa kuha ba? Di labas yung sama na yung lulu ana ha. Ayaw ka balaka ngayon eh. Palit na ko ni. Kay Domingo ba yaron? Bago tagsuldo ro Domingo. Ako sa pagdugaya ato. Ay, kasi bilis na ng bulan nimo kay bisig magdudulo ang basketball to. Pangita na to si Cardo. Asa siya karon. Ha? Sige, sige. Sige tra. Sa atong bata ato ron. Wala mas Cardo to pre. Ha? Mingaw man asa may mga tao to. Dali ra to ba taon? Nara na ang ngahan oh. Tulak na ng portahan na nara na minti dra ah. Tulak na dra, nara dra. Uy, Cardo! Cards. Pagsugba ta. Si Trara! Sugba na pusit. Tara! Ma, ngilo sa ko, ngilo. Kasusuman magsugba ta pusit, tara! Yes, man kasumsuman. Siya tagamay, ali diribay, ay kabalaka, patsilrat sabay. Siya tagamay, ali diribay, ay kabalaka, patsilrat sabay. Ay sabay sa mga tao ay kahibalo sa asong makaubo dili sila kaila katumbato kanabay mga tutas bukid kay uari sikado daganog dinikit ay kabala kakitang luha magkatawa sa riging na sunatawa tay problema ay kabala kakitang tanan magkatawa sa riging na sunatawa tay problema bay. Uy ay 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 oy siya tagamay. Sumsuman! Loto na ito sinugwang pusit! Mahaw! Mahaw. Mahaw na mahaw. Malapot! Limo na. Ah. Yeah. Oh, tural. Oh! Wow! Natural! Ay! Wow! Lemon. Na! Hapkok rin ni hapkok. Na! Natural! Usit man! Busit. May kaya ba doon? Wow! Ngaon! Juicy ba kayo? Juicy na ba? Juicy kayo mga idol. Itong humuka. Wow. Kaya ganito ito magpa-set out sa Manila ba? Shout out to si Kwan. Namakit eh. Sa Dumangiti. Ano mga marites ba? Mga Marites. Sa 832 Gomez, Manila. Barangay Marites. Wow! Shout out sa inyo mga idol sa Manila. Ano yung ngalan na ito eh? Ngalan ito mga artista? Kaya mo kaya? Mga Inday daw. Inday. Inday, Indong. Yun na malikay ng mga marites kay mga man sa ikwan. Radyo Baktas ba? Radyo di Baktas. Mga Marites pa eh. Makapadungol nagkinabuhol sa mga tigulang. No. Diba, mas manilipay. Wow. Natural. Ano bro? Tara. Movement ba? Movement to. Ito. Mahaw! Mahaw! Wow! Wala ko. Takto na pagluto mo ba? Hindi man kanina pakulan, kaya pahit mo na. Hakok kan hakok.
No. Bili akong ipon. Ano? Okay. Napaningot ka ba? Wow! Mga susuman, ano? Mga onda, mga konsuman. Nakaya! Bili na guys, kuha ni. Pero baka sa iro. Meron na. Meron sila. Sige, bili mo Europe eh. Di naman seafood to. Europe, mahal ba ka nagpan? Minsan. Bilhin ako na sa iro na ko kay. May nalang puto ba, mabusog puto ba. Mga susuman. Lamay kayo itong kuhan. Sinugbang pusit. Sa sunod na mo dito susuman. Lamay kayo. Bye-bye. Ciao.